Uy, ato ang pinakagwapang Vice Mayor, Mayor Judy, mga gwapo-gwapang SB, ato ang Barangay Kapitan, and of course, ato ang Board of Judges. Kaninyong tanan, maayong hapon! Hapon! Sus, murag ikapoy na Jud. Well, anyway, muingon lang yung ninyo, congratulations sa tanan ninyong ipang buhat karong hapuna. Kabalo ko, excited kayo tanan mo. Pasalamat ko kaninyo sa inyuhang mga effort, sa inyong suporta, sa inyuhang mga anak, mga performers. Kabalo ko, ang mga lolo, mga lola karon excited nga makita sa mga apo nga musayaw, no? Mauni ang nakalami dinhi sa Mabinay kay mugawas gyud ang talent sa ato ang mga kabatan-unan ug mga kagulangan. Apil ang gulang kay of course pabilin man ta. Naan naman nato daan kay na-develop naman ang atuang mga talents tanan, di ba? Muli man sila mo ingon yes. Well, anyway, tinuod na nga kamura gyud akong gianhi karong this weekend nga uli ko para radio dinhi sa Mabinay kay dili gyud na nako ikalimod. And I also promise all of you nga ang tanang proyekto ni Congressman Gigiting akong ipadayon. So mao nang nianhi ko karong hapuna na ako'y sikreto isulti ninyo, sikreto nga marites, pwede. Si Mayor Django kaming duha gasabot na mi o asa nga farm to market road ang ato ang butangan next year sa ako ang budget. Abdi kayo inyong head sa Department of Agriculture. Asa nutos, ma'am? Wala ba? Ato na. Ma'am, please stand up to be recognized. Oh, dili ko pasaylumon kung dili ko butang makapundo o proyekto para kaninyong tanan. And of course, it's because you are the source sa ato ang food security. So ang ako lang yun, daghan kayong salamat sa inyong kakugihon. No, daghan kayong salamat po sa inyong suporta sa activity dinhi sa Mabinay sa atuang mayor. Iyahaning gimugna para kanatong tanan. So anyway, congratulations sa tanan o maayong hapon.